What's up everybody? Welcome back sa ating vlog. Vlog, the vlogger lang. No, subong panahon damo na online even ako. Kag si misis ko tanan do halos sa playbot nag-online na. Pero pagbaligyan na sang mask na may nakitaan kong na-post. May ready post niya. $150 ang isang surgical mask. Seryoso ka na. 150 isa. No, God! No, God, please, no! No! Box tag 7.5. Damo na ba yung bakal sa 7.5? 150 again. Wala ka man yung yabaan. Kabalo na tayo akong para sa din na 150. Ang mas kung ginabaligyan mo ng tag 5 na sa butang tatagpulo. Grabe ka naman bang ginansya no? Tapos sa repagin. Ang N95 mega pre-order, may araman sila on hand, na original ko no. Areo. Amons lang N95. Kita nyo guys. Kabalokan mo kung ano na salaan sa kape ni Goro. Kabutangan garotar, kagibutangan stapler, kagibutangan sang dong steel na N95, 200 pesos. Nan, sigihan nyo nang ha. Sigihan nyo post. Kung ano nga post ang iban sa social media para ang tao magsala-sala, among man niyang pag-take advantage nyo para mangginan siya.